Off-limits una sa publiko ang Poktoy Bonifacio Bridge sa Surigao City. Kini humana sigpatan sa mga netizen nga dunay liki taliwala nga wala pa kini natapos. Sumala sa Tri-Parco Development Corporation ang kontraktor sa maong proyekto ang mga nakitang surface cracks sa tulay dili matud pa delikado. Kini nga mga liki giingon sa Tri-Parco nga normal temperature cracks lamang tungod sa klima. Gisiguro usab sa Department of Public Works and Highways kundi PWH Region 13 nga luwas ang istruktura ug makaya paghihapon sa tulay ang bugat na nga mga heavy equipment nga moagi niini. Ang proyekto nga gigastuhan og 56,546,828 pesos and 25 centavos gilauman nga makumpleto sa dili madugay aron maablihan na usab ang tulay para sa publiko og mahimong alternate nga ruta padulong sa Lipata Ferry Terminal. Mga katropa, para sa instant nga energy, pagtumar og Premium D3 alang sa naghayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Lemuel Pagalaran Ukay, XFM News.